Alam mo bang pwede kang pumayat kahit hindi ka muna mag-diet? Or pumayat kahit hindi ka nag-e-exercise? Tara, panoorin tong video na to hanggang matapos para malaman nyo. Ay ambot! Igo naman ako nag-search sa FB og how to lose weight. Ang mga nigawas naman hinoon kay maniwang ka maski wa kay buhaton. Pagkada kong bot-bot, panabange. Abi ninyo, gusto mo maniwang, kailangan nagdedication and effort mo. Galing na kasabihan sa itong mga katigulangan nga no pen no gain. Sakto yun na yes, no penugin. Mo nang ako, gisugdan na lang na ako og calorie deficit. Maong mag-bread og cheese lang sa taron. With a little bit of butter spread ba? O gili na lang day ka mukhaon yes, para isa reagi. Ayaw ana, murag padulong tagabuang ana. Ang ako lang ba kay maginahinay lang gota taman maanad atong lawas atong diet. Grabe yes, seryoso na kay kasi mong healthy billing ba? Hi guys, mo din akong breakfast ron guys. It's a bread and coffee. Mo din yung sudan gabi no. Tiil tapos baboy. Kabidli. Oh, ginamos ba yun? Pero dili ta magpatintal ani, dili ta magpatintal. Dili ta mag-diet na ta, dili ta mukaon sa ato ang bread. Guys, murag last na lang gyud guys, last na lang gyud ni. Diet na yugo. Sayang mo kayo, way mo kayo mukaon na ni ko din. Masayang na bitaw malabay. So ako na lang kaunon, hindi masayang. Na, mangambot na lang yun ni mo yes. Ang ako lang ba, dili ta magsayang og pagkaon kay grasya man na. Last na yun lagi ni. Mura man ko nang nangamay na pagjigil-jigil sa tambok dahil ka na bitong dili ka ka-resist, mahuna-hunaan nimo ang pagtukom nimo, mamel sa imong baba ang mga katambukan dira. Sumato, mo pagkali paghumana o pamao, nangandam na sa ko para paniod to kay sayo manguli ang mga custom. Ay hapdi ralgi daw sila, agi ng Valentine's. Pero this time, maninood na ta kay tanawar ko ng liugo, mura gibayuog, panabangi. Mo nang mag-baked chicken and broccoli inyong yeyets kay mura na yun joke atong panglawas, ani oy. May gali kay nakaamgo na kasi mong mga desisyon yes. Pero nga nung mura magagarin jog madjong. Og sa diyang wala pa ko na humano pangandam na windang na sad mi. Abi yun na mo og mauna gyud. Pero wala pa man gihapon mo to nanguli na lang sad mi. Ana man yun na, dapat alerta kanunay para sa ilang safety. Sumatong paguli na mo, gipadayon na lang po ako ang mga angay padayonon. Ibutangan nagwan ako olive oil, salt and pepper ang broccoli. Sulbad. Inaandam naman ang broccoli, isbong na sa atong pangmalakasang manok. Dalira kayo ni, tansa-tansahon na nimo ang mga panimpla nimo dira. Kung baga, i-feel nimo ba every drop sa imong giyabo dira. Mura na kagaingon nga na ilukso ng dugo yes. Ana man yun na, basta kalibil na nimo si Gordon Ramsay. Sabayet, kamay diyan mo mutabi. Basta kay lamaso nimo nagtaman sa taman para manuot ang mga angay manuot. Manuot si mong utot. Sumotong dili na nato lang ngayon kay gigotom na akong mga custom kay imbis na paniod to nahimo naman onig panihapon. Na, dili biyagyo daling gutomon, yes. Mga pas mo biya sila na imong kalaki. Na nagali human na. Happy to malimtan. Happy to malimtan. Ni action biyagyo siya kapagod, yes. Sumotong gitistribe na lang po dayon sa custom. Siyempre basta green na gali na sa lamisa, mukbang. Mauna gyud na dyan, no? Baka nala na nagutan, ayaw na napaim nagatas. Oh, kay mura po kagapainom man og tambal mo agi pag MMK. And happy Valentine's Day. Diet rin guys, diet mga unta ninyo. Sumotong wala na po taga-duha og tukob. Confirm na gyud, yes. Ikaw na gyud ang hari ng mga kanding. Buang kandingo na tadaan, huwag kita ligo-ligo good. Kauntag utan no, para happy ang tanan. Aron ang lawas na to, piskay ang dangatan. Mao nang kailangan, utan ang atong banatan. Pero nganong kahilakon man lagi kayets. Ay drama ra na pang views. Dayon magunsa naman dayon tani, kailangan pa din nato nila ngayon. Ay siyempre magdungan tantanan, 1, 2, 3. Kalame! Ay bitaw, mao ra ning update nato diring dapita sa kalibutan. Basta kay magampo og amping ra mo dirang dapita kanunay. Out.